Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan din kining atong Sibya na hiabot. Adlaw karong Miyerkules, Hulyo 27, 2022. Sa ako nga pagpamalandong niini, ako magaingon kaninyo nga karong alas 4 sa hapon ang pagpahibalo nga si Monsignor Teofilo Kamumot ang ato nga igsuon nga iisa na sa altar aron tawgon na siya og venerable. Muna nga ako mapasalamaton kaayo og samtang ako na malandong niini karong hapon moatender usab ako sa seremonyas aron siya hatagan og pagtahod isip venerable sa ato nga simbahan. Usbon ko adlaw karong Miyerkules, Hulyo 27 o ako nagpasalamat sa Ginoo tungod sa pag-isa ni Monsignor Teofilo Kamumot isip venerable sa simbahan o pwede na siya nga mamahimo nga ato nga sangpiton. Agi sangpit naman siya sa daghan kaayo aron makasinati sa iyang mga milagro pinagi sa iyang mga pangamuyo. Pero usbon ko karong alas 4 buhaton ang seremonyas aron ipahibalo nga siya gidawat didto sa Roma isip venerable sa simbahan Katoliko Romano. Nining adlaw Miyerkules, Hulyo 27, 2022. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Ilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang maong uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang maong mutya. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, adlaw karong Miyerkules ug ang atong ebanghelyo gahisgot gayud sa gingharian sa langit. Nga ang gingharian sa langit mao di ay ang pinaka mahal nga butang dinhi sa atong kinabuhi. Nga kung ikaw nakakita o mas o kung imo kining makitaan, kung ang gingharian sa langit imo nang makitaan, imong ibaligya ang uban nimo nga mga bahandi aron lang nimo makuha ang maong bahandi nga mao ang gingharian sa langit. Walay makatupong niining maong gingharian sa langit kay kini mas presyoso pa sa uban nga mga bahandi nining kalibutana. Mao na nga dili ni nato makumparar ang gingharian sa langit nga ingon og sama sa usa ka perlas o sama sa usa ka mutya o sama sa usa ka butang nga mabayluan kung gusto ka nga imo kining bayluan. Mao nga gihisgutan gyud dinhi nga ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga labaw pa og presyo sa bahandi nga imong gikuptan karon. Mao na nga ako gyung hangyo sa mga ginikanan. Ako gyung hangyo sa mama ug papa nga ilang yung tudluan ang ilang mga anak bahin sa gingharian sa langit. Tingali ang ilang anak mangayo tingali kwarta ug ila dayong tagaan og katisismo nga ang imong nadawat nga kwarta dili kini igo nga imong mapalit ang gingharian sa langit
Kay ang presyo sa ginghalian sa langit walay makatugbas sa iya nga kantidad. Mao na nga ato gyud nga hatagan og pagtulunan ang ato nga mga kabataan nga gingharian sa langit pinakamahal. Ug unsa man gyud kining gingharian sa langit? Ang gingharian sa langit mao ang atong pagpakig-uban sa Ginoo. Ang gingharian sa langit mao ang ato nga pagkigduyog sa Ginoo. Mao man bitaw nga si San Pablo miingon, the kingdom of God is not a matter of eating or drinking, but it is a matter of peace, love, and harmony. Buot niyang isilsi sa limpatakan nga didto sa gingharian sa langit naagayod ang gitawag og equality, naagayod ang gitawag og kahusay, naagayod ang gitawag og hustisya ug uban pa. Tungod kay dinhi nining kalibutana dili man gyud ta makakabot sa hustisya, dili pud ta makapuyo sa gitawag og equality, dili pud nato makabot ang gitawag og lunsay nga kalinaw. Pero didto sa gingharian sa langit ato yung matagamtam ang tinuuray nga kalinaw, tinuuray nga hustisya, tinuuray nga panagsama, panag-uban, tinuuray nga ato yung makabot ang pinakaanindot nga atong nga dili nato makuha dinhi ning kalibutana. Ang punto nako mao nga ang kalibutan dili makahatag og mas pa sa kaanindot og sa bili sa gingharian sa langit. Nga dinhi ning kalibutana dili nato makita ang makatugbang sa presyo sa gingharian sa langit. Kaya ang gingharian sa langit mas pa sa mga maanindot nga lugar niining kalibutana. Ang gingharian sa langit sa atong ebanghelyo gihatagan og usa ka panig-ingnan nga ang gingharian sa langit ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga gikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab ilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan aron lang iyang makuha ang maong gingharian sa langit. Unya sama usab kini sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mutya nga may talagsaong kaanindot milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang mutya. Pero kini panig-ingnan lang ni, sanglitanan lang ni tungod kay dili man mahatagan og presyo ang gingharian sa langit. Tungod kay dili man nato mahatagan og equal price ang gingharian sa langit. The kingdom of God is priceless. Walay makatugbang nga kantidad niini tungod kay dili kini mapalit sa yutan-on nga kantidad tungod kay kini iyaman sa atong Ginoo. Mao na nga ato yung pangitaon ang gingharian sa langit. Unsaon nato pagkakaplag sa gingharian sa langit? Mao ang pagpuyo sa kinabuhi at diin tinalikdan ang pagpakasala. Ang pagpuyo sa kinabuhi diin atong gihawas ang ato nga dautan ang karaan nato nga biste ug atong gisuluban sa maputi ug bag-o nga biste. Mao kini ang mga simbolo sa gingharian sa langit. Ang paghukas sa dautan nga mga kinaiya aron atong masulob ang mga maayo nga pamaagi din ato nga gipuy-an ang hustisya, gugma o pagsinabtanay sa usag-usa. The kingdom of God is priceless. The kingdom of God cannot be equated with the material wealth because the kingdom of God is more than any wealth here on earth. Nga ang balor sa gingharian sa Dios dili mabayran, dili masuklian
o mga bahandi nining kalibutan na, tungod kay ang gingharian sa langit mauman ang pagpuyo nga makig-uban sa Ginoo, makig-uban sa Amahan, diin kita gihatagan sa usa ka beatific vision aron atong masinati ang gugma, ang panalangin sa atong Ginoo. Ug mao kini ang gitawag og gingharian sa langit. Naglibog ka ba sa akong gisulti bahin sa gingharian sa langit? Usara gyud ang ako nga gisulti mao nga imong hukason ang imong dautan nga kinaiya ug imong isulob ang mga maayong kinabuhi. Imong talikdan ang pagpakasala. Imong biyaan ang imong dautan nga kinabuhi. Ug sa imong paghimo niini, ikaw moatubang sa gingharian sa langit ug dad-on ka ngadto sa lugar diin wala nay kasakit, wala nay paghilak, kundili ang pag-awit lamang uban sa maanindot nga mga angheles nga nag-awit og alleluya ug uban pa beatific vision din atong makita ang Ginoo diha sa iyang pagkahalangdon. Hinaut-unta nga imong mahuna-hunaan ang imong kinabuhi o sa akong gisulti nga imong talikdan ang pagpakasala diin ikaw nalambigit sa usa ka lalaki nga dili nimo bana, din ikaw nagalambigit sa babae nga dili nimo asawa. Kung nupay pagsugod ninyo, hinaut-unta nga inyo kining hunongon o mubalik ikaw sa imong tinuod nga asawa, tinuod nga bana. O kung ikaw tugay na mong nagpuyo, unya dunay nagantos nga mga anak, dunay naghilak nga mga anak tungod kay inyong gibiyaan, balikin ninyo, maghinulsol sa mga sala. Mao kini ang akong gitawag og talikdan ang pagpakasala o atubangon ang mga konsekwensya sa pagpakasala. Hinaut-unta nga mao kini ang atong mahinumduman. Kung ikaw usa ka negosyante, unya permi kang nagbinuang nanikas sa imong mga pumapalit, biyae ang imong pagpakasala. Kung ikaw gahimo lang gihapon sa pagpamaligya sa illegal nga drugs, dili ka na maayo kay imo man nga inanay pagpatay ang ato nga mga batan-on. Unya ikaw man ang namaligya og drugs nga maoy sinugdanan unya usab sa kagubot dinha sa tong katilingban. Dako kini nga sala, dako kini nga kalapasan nga imong nahimo. Apan sa panahon nga imong talikdan ang imong pagpamaligya og drugs, ang imong pagbinuang sa atong katilingban, o ikaw mudawat sa bag-ong kinabuhi, ang Ginoo malipay kaayo. Busa akong hangyoon ang tanan, imong silingan nga wala na nimo istorya tungod kay wa ka ganahin niya, pero ang tinuod mao nga nainggit ka lang, nasuya ka lang tungod kay siya ni asenso sa kinabuhi, apan ikaw wala gyapon mo asenso. Ayaw biyahe ka na, ayaw na pagselos, ayaw na pagpahuna-huna og dautan, pakig-uli kaniya tungod kay ang maayo nga gawi maoy magdala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab atog yung hinumduman ha. Nga gitawag kita nga maghinulsol sa atong mga sala. Nga gitawag kita nga mutalikod sa atong mga kasaypanan. Gitawag kita aron atong hubuon ang ato nga pagkadautan ug atong ilisan sa maputi nga sapot
sa pagkabuutan. Hinaut unta nga mao kini ang mensahe nga atong makutlo nining akong pamalandong. Ang bahandi nining kalibutana dili makapalit sa ubging harian sa langit. Apan ang atong maayong gawi, ang atong pagbinuutan, ug ang atong pagka-deboto ug pagka-matinud-anon ngadto sa Ginoo maoy tiket aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Maghinulsol sa mga sala, talikdan ang mga dautan, ug ikaw haduol sa gingharian sa atong Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.